Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril? Salamat, Sarah. Miabot na sa Davao City ang patayng lawas sa student athlete o basketball player nga si Rene Baterbonia. Sayo kaganinang buntag. Tunghaan kung asa siya gihaya, hugot ang seguridad. Ano yung report ni Efren Mamak? Banda alas 2:40 sa buntag kaganina. Dihang miabot sa Davao International Airport ang private plane nga dala ang patayng lawas sa student athlete nga basketball player nga si Rene Baterbonia. Gisugat kini sa mga naghulat nga kabanay ug higala niini. Kauban ang kapulisan, gidala una kini sa usa ka funeral home, dayon gidiretso sa Ateneo de Davao University Senior High School campus kung asa kini ihaya. Ubay-ubay ka mga taga-suporta ang naghulat sa gawa sa tulunghaan sa pag-abot ni Baterbonia. Duna say uban nga nagpadala na og bulak. Ang tighatod nga si Wilson Pagalaran sayo nga gihatod ang bulak nga gipahimo sa usa ka kumpanya alang kang Baterbonia. Sa Ateneo de Davao Senior High School, migraduar sa high school si Baterbonia nga nahimong kabahin sa iyang basketball journey hangtod mahimong most valuable player sa 2025 palarong pambansa. Nailhan sab siya nga bobet sa iyang pamilya ug suod nga higala. Kauban ang pamilya ni Baterbonia dihang gidala sa Christ the King Chapel ang lawas niini. Makita ang pag-abot nila sa mga hulagway nga gipost ni Ateneo de Davao University President Father Karel San Juan. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan alang sa hapsay nga public viewing. Giablihan sa publiko ang haya ni Baterbonia sugod alauna kaganina hangtod alas 5 sa hapon. Ipadayon ang public viewing ugma ug sa Domingo sugod alas 10 sa buntag hangtod alas 10 sa gabii. Matag gabi isab dunay misa. Sumala sa abogado sa pamilya Baterbonia, pagkahuman sa tulo ka adlaw, iuli na ang lawas ni Bobet sa hometown nila sa Talacogon, Agusan del Sur. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.